Hintag ba-approve to ako ng ano? Approve to ako ang gipangpasa nga requirements dito sa kuan. Office kay ato nga requirements, daghan kito pwede ko maka-approve na to, maka-apply ko mga dagong kampanya. Para iya po kay mi maglisod sa akong bana ba kay nanami pang-income, dagko na may income kay sa karon man gud pa may tarong income. Nasalig pa ko sa akong bana, sige akong tambay diri sa balay. May manang napo ko'y pangita para di ko siya magkuhan sa kuha, di ko siya makulaan kay duwa man minaning kamot. Karon kay nag-standby pa man ko diri sa balay. May po nang matabang-tabangan po na ko siya para kung mas hanay among pamuyo. Tay lang ng bayhana. Duda jud ko ng bayhana na ba? Dugay na ko ng gipaniidan ba? Duda lang jud ko ana ba? Kuan manggod ba? Lakot jud ko ng bayhana ba? Kay kung siya ang naijote, ako wala. Pero kung ako ang mujote, siya po ang wala. Murag naglibog jud ko anang bayhana ba? Nyap na pa to yung mga sulti-sulti das mga silingan nga. Kinsa to iyang kuyog atong meeting sa ambot asa to nag-meeting ng bayhana na. Basta na siya kuyog ana tong mga silingan diha. Grace! Grace! Tubag niya Grace ba? Tay lang karon. Ikbi mo tubag gahi kag ulog bayhana ka. Unsay plano nimo sa kuha? Unsa ba kagiba? Wala tay kag gipakaslan para magbinuang sa kuha. Unsa man imong ipangsulti mo? Unsa Unsay gipangsulti? Daghang kay akong nadungog nga kisa tong kauban nimo atong meeting daw ninyo. Unsa ka uban? Ay ko graso ni, ha? Kay inig ikaw mo jote, ako wala matunong sa ako nga wala koy jote. Pag ako na ang mo jote, ikaw na po'y wala. Unsa man plano nimo na imong trabaho wala? Ngay nga na ka mo jote, kanang wala ko. Magkait tarong duty gani kay way tarong trabaho Way niya. tarong trabaho. Imo yung kuan ba kanang itunong gyud nimo Sige nga. mo kuyog-kuyog. Sa di mo gipangyayaw gibad? Unya ko kasabot sa imong gibad. Nagpasagad ra magkag tapian ang baba nimo. Ayaw pa karaing nun ha? Ayaw pa karaing nun nga wala kay gitaguan ha? Kabalo kung na kay gitaguan ha? Kabalo kung na gitaguan ha? Affected ko. Kay nga naman bana ko nimo. Basig na. Kanang kalisiluso nimo gibad? Kau ba na nako sa trabaho niya silusan nimo? Kisa may di magsilos anak nga lalaki man ha? Nalipong? Kanalipong nga dapat tagaan niyo limit ang Dapat inyo. kabalo ka mo sabot kinaman jud mga lalaki nga kauban ako sa trabaho. Kabalo kung nakay kaubang nga lalaki pero tagai og kuan ba limit ang inyong pag Nya kuan ba? unsa di imong binuotan ni gibad? Ambot og kinsa ng lalaki nga imong kauban sa imong trabaho. Pero, ha? Kabalo ko nga nakay kaubang nga lalaki og ginasakay kaniya sa iyang motor nga reader. Og ambot og asa mo na ngadto, ha? Usa ginatuyo nimo na nga inig. Rest day na ko jote nimo? Murag giplano gyud nimo ba? Duda na gid ko nimong bayhana ka. Duda na kay ko nimo kay giplano nimo ni nga ingani ang panghitabo sa atong mga trabaho. Nga kanang inig day off nako imo ang jote. Pag jote pag ako imo kuan, imo na pong day kuan. Imo na pong wala na pong trabaho. Mo tingali ng panahon magkita mo. Wanjud ko kabaluan ang gipangyaw-yaw nimo diha gibad. Siguro no sa katiguangon na nimo, sa kaidaron na nimo mo sa agad ra kag sangil diha. Natural mo sa kay ko grader kay kauban ako mo ato diri. Pero di na ko na wala na ko nagiya. Kuan-kuanan diha ang lakihan na. Kauban ko na sa trabaho. Dapat kamalo ko masabot kung say ginabuhat nako. Magaytay darong nagpasa na mangitag requirements dito kawatay tarong pangita diri. Salamat kay kita bang-tabangan ti kanya. Dududahan pa nimo na akong kauban. Tigulang? Ay kung ingag tigulang ha. Unsa man ang trabaho nimo? Inig ato nimo dito kuaon katong imong kauban diri. Inig balik nimo pagkauli na pod kuaon na pud kaniya. Unsa natural pa na nimo nga kauban? O basig na may relasyon ana? Dapat magpasalamat kag ibad ka kan diha raton sa kuwas. Sabi pasalamatan ako ana ha. Kasi pasalamatan ako dugay kay katiguli ang gabi Tinuod lang. Ano nga busy mag sa trabaho gibad. Busy ka sa trabaho, busy ka sa imong lalaki. Ay kung pasagad-sagad nang tusuko sa mata nimo. Tusulo ka daw. Daw, ikaw ang naisalaan ni ha. Kay nga naman. Sige ka koy ako gani galikay-likay kay ko. Ikaw bisan piso wa kay latag sa ko pamasahe siya. Kabalo ka ako galikay-likay ko nga mukuyog og mga babae para di ka magselos. Nya, unsa lagi buhat na mo di ay kauban man ko sa trabaho. O bisan pa daghan man o magkuanday ka. Nakaibilin siya ka nagkunsa me. Og di ka gusto magselos ko pag pidikab. Nya plite na niyatag ka. Wala ba ya kaniyatag ko kwarta des ko ba ya? Mo na problema nimo kay daghan kay kagrason sa imong mga binuhatan ha. Nya, Kung masakpan na ka, mo deny dayon ka. Ha? Ay kung kuan na ha. Ayaw pag deny sa imong mga binuhatan ha. Ikaw ha. Ikbutang sa imong utok ha, akong gipangsulti ha. Nga ug mosa pagay ka na magkuyog ka ng lalaki nga imong kauban. Duha mo, ipakong timong duha diri sa balay. ay kog tulis-tulis ka gibad ha. Ako gibad ang tinarong ko, gipakastan ko nimo, nagseryoso ko sa imuha. Gipakastan ti katungod kay na in love ko sa imuha. Naggusto kong tarong nga pamilya gibad, naning kamot ko para duha tahan na itong pagpuyo niya karon nananaon ko nimo, dudahan ko nimo.
Sakit sa akong part gibart ba ngay nanaon ko nimo gibart dudahan ko nimo nya di tinuod. Kabalo punta ka mo sabot unsa akong ginabuhat. Di lang kay puro kaduda diha, o bagi kay kabalo unsay ebidensya diha. Sige nakagduda-duda sa kuha. Nagseryoso man ko sa imo gibart. Naningkamot gani ko para sa tong pagpuyo. Bisan wa patay anak pero naningkamot ko maayo para mahanay ta. Nya karon nananaon ako nimo. Anak, di man kay kakahatag na ako anak. Siguro makaanak ka sa lain ng lalaki, ha? Makaanak ka pero dito na sa laing lalaki kay ngano man, na kay perminti ka kuyog. Basig atik-atik ra nimo nang kahilakon ka nga mo atubang ka sa komistorya ka. Pero tinuod jud di ay nga na kay binuhatan. Pero ayaw paabota nga masakpan ti ka kay once nga masakpan ti ka, pasensyahay ta. Pasensyahay ta, basta masakpan ti ka. Ug na kay mga binuhatan, taguy lang yun. Kay masakpan ti ka kaisa, bisag kaisa lang. Pasensya. Unsa naman lang buhaton ako sa imo gibart oy? Tanang gitarong ti kagibart, tanang gibuhat nako para sa imuha. Sa una dinhi makaingunan nang ano karon. Unsa naman ka karon na makamangingunan na dugay na tanag puyo. 10 years na tanag ipon, karon pa ka mangingun ana. Oh, unsa day ka? Wala man koy gibuhat sa imong gibart. Giseryoso gyud ti ka sa tinuod lang, promise gibart, giseryoso ti ka. Gitarong ti ka. Wa man gani tanag binuang gani para nimo. Nya karon duda-dudahan ko nimo gingon ana. Unsa nauna nimo gibart? Nana na lang jud ko kaigat para imo ko pasanginan gibart. Tanang kauban ako, tanang naghatod sa ko tarap kauban ako nas trabaho gituring ko anang igsuon. Ako gituring anang uyab. Or unsa diha? Wa mi binuhatan na nagibart. Puro na lang mangkawala. Puro na lang kawala. Wala. Magsige na lang kagwala. Bisag klaro na kayo, sakpa na kayo, wala lang gihapon, ha? Malay ko ba og giplano nimo ni tanan, pati nang pagpakasalin mo sa kuha imo na nang giplano. Malay ko bag nagpabuhi lang ka sa kuha. Kay wa na kay kuan, kaya mo buhi sa imong kaugalingon. Kung nakabalo pa lang ko nga ingani day ka Grace, dapat sa una wala lang ti kagi kuan oy. Pero ayo pa butang nga masakpan ti ka, kay masakpan ti ka anang imong kakuyog kanang unsa nimo na uyab bani mo na imong kabit na. Ah, panigbason ti mong duha. Adyo kay matigbasan gibart kay adyo koy binuhatan gibart. Tinang tinarong jud ko sa imuha. O sige, kung gusto ka sundi ko. Sagasa ko sundi mag CR, magtrabaho, manilhig diri maglabas sundi ko. Kay di jud ko mahadlok sa imuha, di jud ko mahadlok magsunod ka sa ko kay tinuod tarong jud ko sa imo, nagtinarong jud ko. Napa kay paingon-ingon nga, ni pagwa ko nimo pakasli, unsa di ay? Unsa di atong binuhatan sa una gibart? Naggitarong gyud ti ka gibart ba? Unsa na imong mga saad-saad sa una nga, magtinarong ka sa kuha. Nya karon tanawa. Unsa wa koy binuhatan pero gidudahan ko nimo. Ngunit una-unaon si mong utok ba, una si mong nahuna ba? Ug unsa ko? Unsa ti ka gipangga sa una hangtod karon? Wala ko napulan sa imo gibart. Nya karon duda-dudahan ko nimo. Unsa di pagtan-aw nimo sa kuha, igat na lang gyud kay ko? Ha? Wa ko nakigminyo sa imo gibart para magpabuhi. Grabe po ka oy. Ug wa na kag kay gugma sa kuha gibart. Sige, biyay ko gibart. Biyay ko musugot ra man ko anak. Sige. O gusto nimo imong kalipay nimo. Sige. Biya sa kuha gibart. Kung mo imong plano sa kuha. Sige. Sa naman ning tawa? Unsa naman ka? Pulo ka tuig nya karon nakamagingon ana. Ani mo gitanaw kung sa ko katarong sa imuha ba? Sa una pang panahon gitarong tikaw ako nagbinuang sa imuha karon naman ka nagingon ana. Sige ikaw na babae gibart. Kasi ikaw mo napulan sa kuha na guro nagpasingit man tingali ka sa kuha gibart. Ay gugug ana na gibart ba? Kay gitarong giti ka sukat pa sa una ba? Gusto ka hala biya gibart. Ug gustuhan nimo na. Sige. Ug asa ka nalipay? Sige dito ka subutaan ti ka gibart. Ug mo man imong kagustuhan sige. Biya. Tama na be. Sakit kay kas dalunggan ba, ha? Sakit kay kas kasing-kasing, sakit pa kay kas dalunggan.